Welcome back to my vlog. So, ang ato ang video karon, panahon na ni sa atong pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Panahon na sa pagsaulog sa kalag-kalag ug sa mga santos. So, atangin niyo guys, ang pagsaulog karon. Nagbutahe na si James para karon kalag-kalag. Ang kalag-kalag na ron. Nagluto na. Pajud sus kapaghiwa. Wala ka guys, ngayon dinataan ng baboy sa pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Spaghetti na sad. Luto na. Wow. Ang yummy. Isang luto yun. Garing pikas. Luto na sa pikas. Nga. Biasay para ginagmayon. Wow, may ginagmay pa. Biasay para atong putahe sa para isabol sa pansit. Magbamiid ta. Pansit na si James. Yan pansit. Yummy. Ito lang atong biko. Salad. Si Dodong Jojo ang nag-abli. Wow, yummy. Wow, ang sarap. Sunod ang condense. Ayan, agas. Tamis na kaya naroon. Yummy, yummy. Wow, ready to eat. Nagsaulog na ta sa adlaw sa mga santos ug sa mga kalag. Wow, kadaghan sa saging. Hinog na. Pagkaroon na. Kalag-kalag na. Muna ang amang pagsaulog karon sa kalag-kalag. Muna din sa bukid kung magsaulog sa para sa kalag-kalag. Nadyo'y mainom.